Kung kita mahigugma na gyud sa Ginoo, dili gyud ihikaw sa Ginoo ang iyang presensya. Mupakita sad siya nato. Lingiyay mong tupad ina nakakita na kas Ginoo. Oh, kanang wa mulingi, wa gyud nakakita as Ginoo. Nya ngano man sad kay ang una manggod natong buhaton aron makakita ta Ginoo, higugmao nato ang iyang mga sugo. Si Maria, si Jose nakakita sa Ginoo, gipuy-an pa gyud sa Ginoo. Ngano man? Kay nahigugma man sila sa mga sugo sa Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa, niingon si San Juan nga ayaw gyud ninyo higugmaa ang mga butang sa kalibutan. Kay kining tanan nga iyas kalibutan nga gipangandoy sa atong lawas, kay kini manggong atong lawas, mga igsoon, kalibutanon. Unsa may timaan nga kalibutanon? Mahanaw. Matod pa diri sa unang pagbasa, kay ang tanan nga nias kalibutan nga gikaibgan sa tao, mga hanaw. Gay kaduhang lingi sa imong tupad, ing na mahanaw ra ka na ba? Una, ayaw kay mong palabi og higugma ng kwarta kay mahanaw ra na. Kanang imong naong, mahanaw ra na. Kining atong kusog nga murag kusgan kay ta, mahanaw ra na. Na ako'y kaila nga purtig yung kusgana adto niya nga mangargab, sus, kami layo ra kayo mi. Karga mig mangga 150, gabaguod nami. Siya mukarga hapit 600, kay sa una di pa man to kilo-kilo, kanamang buok sa mangga ba. Kami 150 ang mangga among lukdoon, mura nag moabot among liog diri sa among og ngari sa among liog. Pero siya taas na kay sambaw ato. Pila na, Noy? Ya. Ah, gamay ra akong nadahoy, 400 ra ni. Oh, so Ginoo ko, kabugat ana. Pero pagkasakit na ako'y gahilog, sus, nipisag lawas lagi, di nakabangon oy, nakunyarang kusgan kayo ah. Hilugan bitaw nako, da patay lagi. Mahanaw ra na mga kusog, kanang mga kusog na to. Sus. Doon na pa dito eh. Kaila na mo ulpot yung mga tao kay sus, ug mao'y manghasi kanang mga lantay, kanang lantay mga hiktan ra man namo og kanang lambre, kanang lantay kawayan, anaon ra nas kamot eh, mga putol ra ng lambre, perti kusgana gyud. Oh. Hasta na maglagot siya ng sakyanan nga mudagan niya kanang sakyanan di ara ba na sa kasagara sakyanan sa una usa ra man ka ligid mo tuyok ang karera mang pangawahian. Naay mga taong gasakay ba. O niya maglagot siya kay di niya palargahon ana siya sa parkingan, mahubog niya, mudagan yung driver, aalsahon niya usa pagdagan. Tikus gana, pero pagkaluya na sa na eh. Gatikubo sig ubo-ubo, ah, patay na yon. Mao na mahanaw raning atong kalibutanon, ayaw na higugmaa. Mao na si Ana kadto si Simeon kagahapon sumpay man ni ug ang mga santos apil ng atong patron si San Vicente Ferrer, ang ilang gihigugma mao gyud ang sugo sa Ginoo. Sama pananglitan kanang sugo sa Ginoo nga niingon, "Ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus." Gisuwayan ni Saint Francis of Assisi, nila ni Mother Teresa, Saint Ignatius, apil na ni si San Agustin ug uban pa. Pastilan makaingon sila silang kinabuhi, "Wala na akong hahanapin pa." No. Pero kana mga daw kay silang kwarta, kanang dili magani mo palit og slat. Hasta nang kwartang gamay ra gyud unta kaayo atong pangayoon, 500 ra gyud unta ang semana. Ah, di ba? Ako mamong giingnan challenge para sa atong SBF dag. Palit lang mog slat, usa ka pamilya, 500 lang ang semana. 500 pesos ba? Suway na ninyo. Kanang i-let go lang bitaw na ingka lisod kay padero kay ipapalit manig tambal. Ayaw ipalit og tambal, ipalit og slot. Ingka niya mamatay ring among masakiton, sagdi lang kay mahanaw ra man gid ang lawas. Pero ang dili mahanaw ang kasinatian nimo diha sa Ginoo. Mao nay tumong ni Hesus nga biyae gyud tanan. Ah, kani gani 500 ra gani pabiyaan kada semana, galisod eh. Gi ko na bilingi ay imong tupad. Na okay ka na 500 kada semana imong biyaan. Eh ka na, sige, sige. Sige ba? Oh, wa gyud mo linging yo padero lisod kay na. Pero ang mga sugarol, sos, kanang 500, tagsa kagatos, tagsa kalibo, ipanglabay lang ato roydahan. Maura ba na tuskig-tuskig ka ng mga 500, kay panagsara man na mahikapan kanang tag 1,000, hasta kumot-kumoton pas mga kanahang dagko, ikapildi, ilabay nga to. Magkatawa lagi ko, kay ang kanang 1,000 ba, muhuyatid lagi, gabot nga to siyuta. Kay mubalik man nag-ana, muhuyatid ay mo ana. Ang ihog diri simbahan kana gyung na nagluyloy nga 20 pertigyong luyluya, magkabuang taog hapyod-hapyod ni katong mga tig-ihap dito na kung anong dugay man kay mong nanguli sa daghan kayong mutes pa diri, lisod kayo tul-tul-iron. May man tong mga tuskig, imo ra man tong anaon nang mutes, anaon nimo laksi, ayaw hinayon gina siya kay mao ra ba taon na gihog kolekta, mga wa tay batasan ay. Ang kalibutan mo'y atong gimahal, mo nang naggubot na tarog maayo. Ang atong lawas mo'y atong sigihan gyud og hatag og katagbawan, kalaway, kaulag, pagkaon, inom, sugal, kanang mga makalingaw sa mata, aning tanan. Niya ba sa tay dekorasyon dinhi, makalingaw ra ba sa nis mata. Pero sa di lang kay nagsignify man ni og pagkataos Ginoo. Kana ba makalingaw sa mata ba, entertainment, kanang naidaghang magsayaw-sayaw nga hapit way sinina, dugay kay ta mga tug sige tan-awa na. Ana, mga TikTok TikTok, ana, perti gyud basta maka-entertain sa mata. Mga sports, kana mga presentations nga makaingon ta, ah, ngiga ana nila abilidad, pero ang tanan ana mahanaw ra gyud na. Human nimog tan-aw, igtuog nimo, atakihon din kas imong kasing-kasing mo, mungit-ngit dayon ini kabuntag, ngit-ngit di nakakakita eh, lingay mong tupad. Ing na posible ba ya nga atakihon ka karon? Sige, ing na posible ba na nga atakihon ka karon? Oh, kadto bitaw akong papa na naligo pagutog sa yus buntag. Nya siya man ay musukad inig pamahaw. Mga alas 7 buntag nagsukad siya. Hibong na siya nga di naman kamao ang iyang kamot mo ana, makahig naman niya ang plato. Ana, ngano man niya akong kamot di naman kadaog sa plato or sa luwag. Ana, ha, paghigda niya kay giduka kuno siya, higda siya mga alas 7 ting ito pasado o magpamahaw. Wa na mo mata hangtod alas 2 eh, ngit-ngit na. Ana, human dayon, ako sang maguwang gawas pag alas 3 kaadlawon, ngihi, tumba bitaw, maligid nga tos ubos, mahug sa mubo nga pantawan, ligid nga tos ubos, bali ding spinal. Ah, wa na. Lisod naglakaw. Kanisang nagwali karon, wali ni karon, iglakaw ani mabanggaan, awa na, ikagabi eh, dungogo na ni. Wa na siyano, gibilara na. Bitaw. Unya, magsige tag pangita aron tagbahon ning lawas nga lumalabay. Sayang, sayang ang atong effort. Mao na 84 years old na ni si Ana, gitagbaw niya ang iyang kalag. Gitagbaw niya matag adlaw ang iyang kalag, nagpuasa, nagampo, naminaw sa Espiritu Santo ug wa gyud siya hikawi sa Ginoo, nakakita siya sa natawo nga Mesiyas. Daghan nato nangamatay na lang, nangatiguang na lang, wa gyud kakita sa kaluwasan. Unsa may kaluwasan? Kana bang ang imong lawas dili na maoy matagbaw kung dili ang atong kalag? Kana bang kalipay nga wa magsukad sa imong external senses kung dili dia sa internal senses, interior, gikas kasing-kasing? Kana bang bisag kuhaon ang tanan nga external part sa imong pagkatao, malipayon gyapon ka? Mao nay kaluwasan. Kasuway na mo ana. Sama pananglit, no, mubasa ko nga ang halin nato sa SBF DAG niabot nag 5,623 ka slots nya, naa pay 54,377 slots nga nahibilin nga tag ₱500 per slot. Unsa inyong gibati? Wa lang, wa, no? Ako lipay kay kuan so naka 5,623. Kanindot ana bi, pakpakan na to bi ang namalit ani. Ang namalit sad ani kanang naghago gyud palit na gani. Uban mingon, "Father, dili pa ko makagawas kay nag-snow diri or nagbagyo diri, layo-layo manggod ang Palawan, muadto para ba ko didto?" Naay uban, "Mo biyahe pa kog 1 hour, Father, para maka deposit ko aning akong ipalit og slot." Maka-imagine ko ba nganong ila kaning gibuhat? Ang uban hinuon GCash ra, GCash, uban online banking, sayon-sayon ra na. Pero kani yung mga matured matured na nga di sad ka mao mo GCash, di ka mao kon mulakaw, mo travel kay para gyud mo linya pa dito sa Palawan, mo linya dito sa M Lhuillier, mo linya dito sa bangko aron lang mo pada diri sa ilang slots. Nay uban mo anhi gid dinhi, "Father, gikan ko dito sa South, gikan ko sa Norte, gikan ko dito sa Mindanao, gikan ko sa Negros, ni agid mi, Father, kay gawas nga makikita mi nimo, mupalit yung mig slot." Pag naog nako gahapon dihas gawas, sus, naagi na naglingkod diha, abi nako ning apply og P-MAG. Ah, diha magalingkod sa lamisas P-MAG. Pag naog na ko sakyanan, sus, kadto yung gulang-gulang nang mangito siya, lisod naman tog lakaw gani. Sus, yun niyang lipaya, murag hapit talaga siya musugot nga mamatay. Sige siya gyud hika pa din, "Ikaw na gid ni, ikaw na gid ni." Naku, ako lagi ni, di lagi ko espiritu. Tanawa, di ba doon ako'y kamot nga mudawat sa imong donasyon? Lipay jud kay siya nga kana bang way kabutangan ba. Nakaingon ko kani sila, dili ni ako'y nakalipay tungod nis ilang pagsigig hatag sa simbahan, sa ilang, sa inyo bang kuan ba, kana magsige mog hatag og inyong mga hinabang sa simbahan, lipayon jud kas Ginoo. Dili ako'y nakalipay ninyo eh. Ayaw ana pagtuo. Tanawa kung magsige mog kuyog nako dinhi, abot yung panahon nga di na gyud mo ganahan mo tagad nako. Niya may daghan dinhi, 24, hapit kin amo 40 kabuk akong kuyog dinhi. Hapit man di managad ang uban. Agi-agi naman lang. O sige, maglingkod ko, moagi na lang. Wa na yun, way tagad-tagad. Nasa uban, gikas lagi yung lugar, hala, kisi-kisi, yun, "Pader, Pader." Ah, taga dinhi, mingon, "Nos, amo ni mulakaw Pader." Eh. Mangandoy nga mawa ko diri. Kanang moingon ko, muna ako'y duha ka adlaw ron, wa ko diri, kay na ako'y talk dito, sus, manyagi to, Yes, salamat." Niguli, paninglan, patag pasalubong, pasalubong mo'y sugaton, ang gadas pasalubong, asa mo sugat. Pero nasa mga buotan noon din eh, nga mutagad yun, ambot di ba ka na inagwanta rasan? Nga naman, kay dili lagi ning lumalabay maoy makalipay nato. Lumalabay raman sad ko, dili ni mo'y makalipay. Pero kung maminaw mo sa akong giwali, og mosunod sad mo sa akong awhag nga mamalitag slot kay humnon taning kumbinto, human naman tong atong sitiyo at ugma na lang ko ha, ugma na lang ko mohatag og final nga husay kay nagsige pa man tag construct og mga balay aron mahibaw-an ninyo og pila na lay sobra nato sa sitiyo. Nya ang ato sang DSAP, ugma sad nako ihatag kay naa pa may nagsige og text, wa namo nabasa sa mga kuan, kay ang ato sang tigbasa murag ambot ka na siya nganong dili man sad kay mahurot og basa dayon. Gahapon ako gyung gisuwayag basa, ako suwayan ako og basa na pagidi ay nang naghatag og kaning kuan, saad og DSAP, so nay adjustment gamay. Atong Domingo, ugma na lang sad nato isulti og pila nay aktual, pero naa pa man uban nga mokalit lag ingon nga mukuan day ko ato, pader, mo apil ko ato. Oh, naa pa man tay mga lima na lang ka slots. Walo man ta to, no? Karon lima na lang. Kang mama pa ni nga style, mingon suki, tiwasan na lang suki. Lima na lang ka slots, tag 500,000. Oh, lima na lang lagi. 165 na ang mga pledges. Nya 150 ang atong nadawat, napay 15 nga wa pa nato madawat. Ako lang ning gi-announce kay gi-close naman tani nato, pero naa pa may nagsunod-sunod. Basig naa pa sad to'y mga duha tingali na tulo na lang gini kabuok mahibilin. Kay diha man to'y gipakita Sister Nara gabi nga unsa man ni pader ato ning entertainon, kay ning sulti man sa nga interested nako entertain na. Oh, mga usa sa to ka slot. Nya to pagi usang lain nga ni text nako, ako na sa tong gipasang Sister Nara. Oh, di ila na tong kanon, basin niya ni Brad Loloy atong finance, basig nasa niya na mo text niya Brad Loloy kana ganing unsa pa man na open pa ng DSAP diha, ana ba? Di basig mahurot ni, tulo na lang kabuok siya. Di mahurot ika New Year ani, mahurot na tingali ni ang tanan nga nihimo ani. For sure lipayon gyud mo sa Ginoo, dili tungod nako, dili tungod aning simbahan nga atong gitukod kini mga projects nga atong gitukod kay pulos man ni lumalabay, kung dili tungod sa grasyas Ginoo, sama sa mga propeta nga si Simeon ug si Ana, sama ni Jose ug ni Maria, sama sa mga santos nga ninghatag sa ilang kaugalingon sa paghigugma sa pulong sa Ginoo, sa sugo sa Ginoo, purti ginilang lipaya. Mo na kining awhag, gabalik-balik naman ning atong tubag sa Salmo, pagsadya langit ug yuta. Kana bang ang langit nung kalipay bation dinhi sa yuta? Matod pa ni Saint Therese of the Child Jesus sa iyang pagdawat sa iyang sakit for 5 years nga gi-confine siya sa usa ka room hangtod siya namatay, nakaingon siya, "I spent my heaven by doing good on earth." Ug unsa may pinaka-good nga iyang gibuhat? Ang iyang sakit og kasakit iyang gi-offer para sa kalampusan sa misyon og sa paglambo sa atong simbahang Katoliko. Wa siya magbain sa iyang sakit nga tuberculosis nga miut-ut sa iyang lawas hangtod siya namatay. Iyang gi-offer ang tanan, porte niyang lipaya. Kana bang makasinati kag langit nong kalipay? Makaingon dayon ka nga sama ni Simeon og ni Ana, "Lord, itugot na ngang imong alagad muhalin nga malinawon kaysa kaugalingon kong mga mata, sa kaugalingon kong kasing-kasing, na sinati nako ang akong manluluwas." Gilingay mong tupad. Ingnan nindot gyud ay nga mamalit kitag slot nga kinasing-kasing. Ah, ana ha? Dili matugkad ang maong kalipay ug ato nang himuon ug ato sa nang isangyaw kay daghan kay karong nagmagul-anon. Nay uban karon lampos na kay sila na gani, uban na elected sa ato mga political positions nga purting dagkuang mga positions, gikan presidente hangtod kana mga positions ba. Bisan gani ma-elected lag barangay konsehal, moingon yes, pero karon na naglalis na sila, na nag-away na, sige yung binatuhay lang yapog-lapok, gubot kay lang kinabuhi. Nganuman kay kining mga posisyon sa kalibutan og bahandi og gahom lumalabay, lumalabay ra gid na. Adto gitas dili lumalabay, pero kaning mga elected officials, kanang ilang mga allowance ipalitan nila slots, ah, kana malipay na na sila. No? Ila nang itabang sa mga kabos sama aning pag ayo aning mga balay, paghimo anang mga drainage, pagpahimo anang mga karsada nga dagko, unya paglimpyo anang kilid sa karsada, pamutlo na ng mga kahoy nga obstruction diha o kana mga balay, kana mga tindahan nga naas kilid sa karsada, pangwaon na na tanan, ibalhin ang adtos layo-layo og jutay aron safety ang mamalit. Og ila nang buhaton diha tanan, ibuhos ang kwarta nga ilang madawat. Ang kalipay ana nila, way kabutangan. Di gina sila mga ambisyon nga ma-elected pag-usab, pero i-elect gina sila sa mga tao. Gani bisag mo resign pa na, pabalikon gid na sa mga tao, no? Di man mo motuo, sige na lang.